Nobyembre 14, adlong Lunes. Ipamit ato ang pulong sa tanang katawan nga nagpuyo sa tibuok kalibutan. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod og nagpakilimos diya sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya, sa paglamay sa panun sa mga tao, ang buta nangutana siya, unsa wa kini? Si Jesus nga taga Nazareth milabay, mingon ngadto sa iyang mga kauban nga panun. Unya, misinggit ang buta ngadto sa Ginoo. Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i in taon ako. Tungod ini, gikasab-an siya sa mga tao nga nag-una o gipahilom siya sa mga tao. Apan, may kusog Ginoon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy-i in taon ako. Busa, mihunong si Jesus og miingon nga ang buta dadon ngadto kaniya. Sa nahiduola ang buta kaniya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka na. Ang imong pagtuo maoy na kaayo kanimo. O diha nakakita siya sa mga tao og misunod siya kang Jesus og nagpasalamat sa Dios sa pagkakita niya sa mga tao. Og ang mga tao nakakita sa mga buta, midayeg silang tanan alang sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Usbon ako, pagrit ang tanang katawan ni Repuyo sa matag panimalay sa tibuok kalibutan og nagpuyo sa tanang kanasuran. Og karon atong ipaamit ang pulong, ang Ebanghelyo alang karong adlaw, ang pagpangandam nga ikaw magkuy-kuy sa Ginoo, pangandam, may balik ka gyud, mahimong usa. Kay kun di ka may balik, pili ka. Murang desisyon maker ang tao. Mupili ka ato kapuyo sa gingarian sa langit, nga wala ka sakit, wala pagsulay, wala og ari ka sa gitawag og kinahanglan sa yuta, gitawag imperno, wala Ginoo, baho nga patay, baho nga lagog, baho sa tanang magsud gawas ang kayo gabugnaw, baho wala masangpit. Bisag usa pagpangayog tao wala mo hatag, bisag usa pag sinya sa pagkaon wala mo hatag, wala may Ginoo. Og adto ka sa langit kompleto. Apan di ka makasuol sa langit kun di ka mahingpit. Ma-perfect ka gyud nga di ka magbuling-buling. Og anyo ang tao nagbuling-buling man nakasama naman sa mga kinabuhi, munang hangtod karon. Ang tao, nagdag-ilad sa panuway, nagbudhi, misupak, giguba ang una-una sa tao. O ang Ginoo nagpadayon, paddayon. Apan ang mga tao ni kalibutan, mihunong sa ilang gitawag independente. Mihunong apan ang Ginoo, ang mga tao nakakita, nakabati, nakasulti, paddayon. Apan ang tao nakabati, nakakita, mihunong sa kalibutan kay nakakita man sila bahandi, bulawan, kwarta, gahong, kumpleto. Muy lang kita sa kalibutan. Apan ang ganti, nalimot ang tao nga ang ganti ato sa langit. Kung makakita ka, kung maminaw, kung makasulti, muna nga, you are reminded daily, kada adlaw. Ang unang pulong nga ikaw kung mayusa sa Ginoo, gumikan sa kaayo, gihimong tao, o gumikan sa kaluoy, ang tao, nagpakapatay ang Ginoo, gumikan sa kaluoy. Gugmag Ginoo, apan naluoy ang Ginoo sa tao, nga nakasala, aron balik kayo, mahimpit ang mga tao nagpatuyang, nagpadayon pagpakasala. Apan ang nakakita, nagpadayon, paingon nga to sa langit, ang nakakita, apan nagpabungol-bungol, nagpabuta-buta, munang ato sa gitawag imperno, walay katapusan nga kasakit. Pili ka lang. Kung ikaw nakadungog sa Ebanghelyo karong adlaw, Nobyembre 14, 2022, unya adlaw Lunes. Kung ikaw nakadungog kapati, mag-usab ang Ginoo misulti. Karon misulti nga ikaw tao, lawas ug kalag kinabuhi, maghinulsol. Munang-una pa maghinulsol sa tuwa biyai ang sala. Biyai ang sala, biyai mong katungod, unya balik sa tinuod, balik sa kahayag, balik sa dalan, balik sa kinabuhi, balik sa kamatuoran nga mao ang Ginoo. Balik kayon. Biyay ang katuod ug mobalik ka sa tinuod. Kay ang tinuod mao ang kamatuoran. Ang kamatuoran makahatag kagawasan sa mga tao nga way desisyon hangtod karon.
Bisag asang daghan to munang antilaw, nagkabinbahin, gubat ito, gubat ito, patay ito, di na magkamigo ang mga leader, mag-uni nagpatay. Apan dunay usa ka leader siguro nga buot may usa ang tanang mga leader. Apan pila ra may tabong. Ang uban wa to. Usa magkausa nga mutambong uban uban dili. Di gyud usa, magsi panaway. Panaway apan ang usa buot gyud mahimong usa ang tanang mga leader tali katawan sa kalibutan nga mahimong usa. Og mahimo kang usa sa pulong. Ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nimong tao. Og ang kun ikaw nakakita, ang imo itubag nakabati, ang itubag nimo gitawag og pagdaig ka na sa Dios. Kung nakabati ka, kung nakakita ka, nakahanggap ka, nakasulti ka, imo itubag sa Ginoo. Kung minaw ka, itubag nimo tao adlaw Lunes, muingon ka gyud sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Kinsa may kadaog? Katong nakalahutay ba? Katong nakakita, nakabati, apan may buhat. Apan katong nakakita, nakabati, may sulti, nagbudhi. Muna nakabita man, apan nagbudhi. Ang nakakita sa tinuod, nakasulti sa tinuod, nakahanggap sa tinuod, mabalik kayo sa tinuod. Kaya kayo ang tinuod, mao ang kamatuoran, mga makahatag kagawasan sa tao nga may pagagapo sa kalibutan. Gubikan kay muangko naman, muangko og gahom, muangko og bahandi, muangko og kingharian. Iyan na tanan. Ang Ginoo nga naghimo sa wala labot, labaw sa wala labot. Apan karon ebanghelyo sa labat, karon ebanghelyo matag adlaw, nagpahinumdum sa mga tao. Unsa man ang mga tao karon ni kalibutan pulos nabutaan in fairness sa nakakita. Unsa may pulong sa tao, des na presdan, nilahos man ang Ginoo paingon ito si Jericho, nagpanon, apan ang usa ka tao, Jesus, kaliwat ni David. Kaluiin tao na ko, may singi sa buta. Unya mga tao nakasuko. Ay, bilas na kay mato si Jericho. Nangasuko ang tao sa buta, misinggit. Apan gibadlong sila sa Ginoo. Ay, kasuki. Paduula ang butang din ako. Ay, kasuki. Ay, kasabi. Kay, misinggit ka na sa nagpakitabang. Yung gisagpit pa ng labaw sa kaysa man unya ako may inyong gituan nga labaw di padula ang buta nga rin ako o ang buta nga di makita na naglingkod sa presdan nga maingon nga Jesus kaliwat ni David kaluy in town ako pagkaluy natandog ang kasing-kasing naluoy ang Ginoo sa tao nga buta ang tao ni kalibutan nabutaan sa kahayag nabutaan ba nalingla naila sa bitin nganong nabuta umingon uson buhaton ko alang kanimo kadung adlaw buta og ang buta nagkisulti sa Ginoo ni Jesus o ang buta nga daplis ka sa kasalan ningon buot ako nga makakita pag-usab nga sa ato pa wa pa ni siya buta po nakakita ni siya apan na hibaw na nakakita man buta ka man karon unya nganong makakita ka pag-usab sa to buta ka misulti sa tinuod ang buta ni adto ug hangtod karon ikaw buta munang ni adto nakakita ka nagpabuta-buta nakadungog ka muna gi tao dito nagpatuyang sige mati inom dito kaon dito hotlog di nakakita man apan nagpabuta-buta o karon nilabay man ang Ginoo uban sa mga tao paingon sa Jericho niya mo ito Ginoo kaluin taon ako buot ako makita pag-usab ningon ang Ginoo ang imong pagtuo mo nakaayo kayo mo makakita ka nakita usab o pagkakita usab mikuyog wa na gyud mo balik mikuyog hangtod nakita naman muna mga tao niya ato ng panahon, nahimo kang leader, nahimo evangelizer, nakakita ka sa kamatuoran, independente ka, mo yung decision, nakakita ka man ato ng panahon. Apan, nganong duwa man ka mabuhat, nagpabuta-buta man ka, nagpabungol-bungol man ka, munang, niya ato makakita ka, o niya karon buot ka makita pag-usab. Munang ang Ginoo nagtanong maluoy gayon sa mga taong di makakita. Ilabi na makakita niya, magpabuta-buta, makadungo, niya, magpabungol-bungol. Muna, nakakita ka man di ay, di sa gitawag o kaluwasan ng mong langit. Nganong di ka magpadayon ang langit mong kaluwasan. Maluwas kung ikaw maghingpit, magmatarong, unya maghuli. Nakakita ka man paghingpit kay makasud ka sa gingharian sa langit. Apan ikaw nakakita ka man, apan wa ka mabuhat, nakasulti ka man, apan wa ka mosulti, nagpabuta-buta ka man. Munang puy ang itawag og walay katapusang pag-antos mo impierno. Di magamubalik. Ang Ginoo mitawag, pinaagi sa mga evangelizers, mga leaders nga pabalikon ang tanang tao, pabalikon nga to kay ginugugma kaayo o gumikan sa kaayo sa Ginoo, naluoy ang Ginoo o nagpakamatay gumikan sa kaluoy sa tao. Ingon ang gugma, magpakamatay gumikan kay nagpabuta-buta ka man ni kalibutan, apan dili ka buta. Muna nga ikaw karon nagminaw ka man nakamati ka man, ayaw pagbuta-buta. Tuhoy ang maayong balita. Unsa may ebanghelyo karon daw, ang ebanghelyo mao ni ang maayong balita ni good news. Munang pulong, apan di ka matuo, mangita ka paglain. Nagkamati ka na, nakakita ka ng pulong, ang pulong Dios, nakakita ka ng
Ginoo ang pulong Ginoo. Apan ngano libuto? Muna ang kalibutan. Nagpabuta-buta. Bisag nakakita, nagpabuta-buta, nagpabungol-bungol, nagpaamang-amang. Ikaw ay gisultihan sa Ginoo ni karon. Ngayon pagbuta-buta. Kuyog sa panon, kay mubalik ang husto panahon, mubalik yun ang Ginoo. Gibalik-balik ka na sa Santos Kamisa. Si Kristo namatay, gumikan sa kaluoy. Nabanaw, gumikan sa kayo. Apan hustisya ang Ginoo. God is a love God. God is a just God. Kung di ka mabalik, di mo pugos ang Ginoo. Kung masalikway ka, ang Ginoo dili mo pugos kay siya manugwa. Muna kung mutuo ka o mangabirin, ang Ginoo malipay may maya. May maya kamahan ang anak o ang malipay. Kung di ka mutuo mangabirin, muna di ka mabalik. Adto ka sa impierno gitawag kung di ka mabalik, musalikway ka. Di ba to? Magsige pang panaot, panlibak, pagbudhi, paghibog mini. Bisay nakakita ka, magpabuta-buta ka. Muna nga, kung dili ka buta, kung makakita ka, pag-usab, ay pagbuta-buta. Kuyog sa panon. O sa panon, paingon na to sa Jericho, masigpit ka lapit. Masigpit. Apan naguba ang Jericho, pagdulog, sige sa mga tao nga, praise the Lord, hallelujah. Makasod, basta maglimpit ka, maghimpit ka, maghuli ka, makasod ka sa gingharian sa langit, maghinulsol ka, magbasol ka. Ayaw pagbuta-buta, muna ibang hilyo ka ng lawa. Ano makakita ka pag-usab, ay napagbalik sa naandar. Kung evangelize ka na ito, nagpabuta-buta ka, namabay ka, bisa usab, tabako ka, o inom ka, ayaw pagbuta-buta. Kaya nakabati ka man, nakadungog ka man, nakakita ka man, ayaw pagbuta-buta. Uman sa panon, paghingpit, paghuli, aron ka makasol sa gingharian sa langit. Mula ang ebanghelyo ka ng adlaw, kung ikaw nakakita, ayaw pagbuta-buta. Kung ikaw nakabati, ayaw pagbungol-bungol. Kung ikaw may baba, makasulti, ayaw paglibak, ayaw pagbinasos, ayaw paghukom. Isulti ang tinuod, kaya ang tinuod, mao ang gitawag og kagawasan sa tao. You are an independent-minded man. You are free to choose to do good. You are given the freedom of decision to choose. Giyatagan ka kagawasan pagpili. Ani ka ba sa yes, no, true, false, right, wrong, good, bad. Mupili ka maayo kung makasunod kang langit. Muna ang tao nga makamati. Mupili gyud og good kadto sa langit. Maghingpit ba? Dili magbuling-buling. Ayaw pagbuta-buta. Muna ibanghilyo ka adlaw. Apan kun niadto buta, makakita ka na nagpabuta. Mabuta ang saot. Apan karon nakakita ka man natugon paano niya nagpabuta-buta ka, ni ka mabuhat, wa ka magbasol. Usa karon nakakita ka man pag hinulsol, pagbasol, mula ko ng pagbasa. Pagbasol, pag hinulsol, aron mahimo kang usa sa pulong. Usa ba? Inig-usa mo sa pulong, may usa ka sa mga birhen. Inig-usa sa mo sa mga birhen, may usa ka sa pulong, may usa ka sa Dios. Paingon nito samahan og makasuod ka sa langit kung ikaw magmahingpit o ikaw magbalaan kayong tao. Sagrado, balaan, hingpit, sagrado ang tao. Dili hubug-hubugan, dili patyon, dili inuminuman, sagrado ang tao. Kung huli ka, balik sa Ginoo. Kung makakita ka pag-usab, balik kay huli ka, sagrado ka, aron ka makasud sa gingharian sa langit. Kaya ang tao, sagrado. Kaya muna gitawag sakramento. Sagrado ang bunyag, sagrado ang confirmation, sagrado ang kumpisal, sagrado ang holy orders, pagkapalit, sagrado ang kaminyoon. Ay papahilabot o dili imo. Pagkasal una, inig kumapakasal, imo na mahingpit ka. Kung makasal ka, mahingpit ka, mahuli ka. Ayaw papahilabot o una. Munang masakit, anti na masakit ang sa impierno, the cleansing place, aron ka mapurga. Mapurga ka, maghingpit ka, mahuli ka, kaya ang tao sagrado, yung kayo. Unsa ka sagrado ang tao, ayaw pagbuta-buta kay sagrado ang tao. Kung ni ato, nagpabuta-buta ka, nakakita ka apan karon, makakita ka pag-usap ka ikaw, di na magpabuta-buta, di na magpabungol-bungol, di na magpaamang-amang, musulti sa tinuod, mubuhat sa tinuod, o magtuman sa tinuod, kaya ang tao sagrado. Holy people. O gumikan kayo sagrado paghingpit, pagbalaan, aron ka makasud sa gingharian sa langit. Amen. Himaya sa Amahan, himaya sa Anak, himaya sa Espiritu Santo. Diyos ka sa hangtod sa kanturan. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.